na. Ambot. Dili kompleto ang intro kung wala siya. Wapo ko kabalo. Mao na siya. Siya ang bida magpalit-lit pa jud siya. Nagkuha pa siguro ko honorarium. What if na tersyon karon? Kulang ta. Darna! Asa naman taon ko? Hoy! Darna gawa sa dira! Iwangan mo Darna gawa sa dira! Darna! Teen Avengers? Pasok badyang B? Lipuso ni ka dira, ay! Nalibang! Di ko katarong ibalakay mo! Pagkuhag badyang dito, Hok. Ihatag siya, ha? Wala'y badyang dire! Huy, tabangan mo ninyo, B. Ulaw kayo na-rescue ho, tapos magkatay-tay. Tay sa mangita ko! Dalo! Wala na! Buwang na kay! Ang galing na kami na na! Dalo ba? Ako na soto na! Wala kang special leader! Okay na ka? Kaya na pati rescueon ka ron! Hala, Tin, makita ni mong naong, Tin. Murag lobot. Sa una ni Ron, sa kadagdagan trapuhan ako pa yung mas! Yara, kanita na, oh. Kalot! Paminaw mong tulo! Kay kanang bataan na! Mauna atong target! Karne na po manager. Hello, wala, oh. Ayaw na nagtingog kung unsay among buhaton mo na sunda. Pero, namit na kang kagbata ba? Makatilaw na yung bata, no? Basta presko lang pinono. Wa tayong problema na. Sa, dua, tulo, gas na! Private, tanawa to location. Major, nabili na akong cellphone. Ha? O sa cellphone? Google Map atong ginagamit, Major. Major, murag gwapo lang mong mic. Ay, kini? Tibay kini nga mic. Awa. Ah, diba? Hala, tibaya na, Major, oy. Private, Sarge, ay mo sigo na huna ning mic. Focus na sa misyon. Usap na itong buhato na ni Major. Major, di ba ahod man ka mag-mapping? Gusto man ako, Tim, pero nakalimot na ko. Tagaasa ka dong, tubag. Ako simple, ang ama ko na mau ni Oro. Atay, malibong man sa tagsabot amin niya. Lot, di man mi makasabot, pasabta mi. Mo, Ikaw mong kita-explain samot nga di na mo masabtan. Dong, andam nakakilawon. Unyo mo ni kilawon. Kay nga naman. Nana suwas uwa, inyong leader. Ha? Sugo ko sa inyong Panginoon. unsa na tolot? Terus apa makabalikan, pre, oy? Unya, unsa man day gisugo sa imo ang anong naabot man ka din O sa'yo mo dala sa inyo ah. Lot, translate. Oo, iloon. Ala, Mami, ang mabahay lang grupo, eh. May pa ko, Piat City. Makalitok pa ko. Amo upat, paminaw mas kuha. So imong gusto, mahimo ka namong leader karon. Manager, nganong bata mo gipadala? Ako'y panala para ni mainhan. Before ka mo apil sa among grupo, unsay abilidad nimo? Aminignan. Ane, uwi na. Amo siniswak-swak sa uwa ay mas ngamanan ko ninyo. Nya unsa may gusto nimo mahitabo? Sukat-sukat, mamamong ang kaunog bata. Tama ka, wa pa may kakaunog bata. Ay, mga bugo man mo. Ano ka? Ako'y bahala ninyo para maakaon mo. So unsa may plano nimo ron? Wow, kukuha diri ang lugar uy. Lami kay mag-unwind. Nindot yun magtambay diri sa bukid ba kaysa sa syudad. Kay presko ang hangin. Makarelax jud ka. Labi na sa ako ang buntis. Lami jud kaayo sa feeling. Tabang si, tabang. Tabang si, tabang. Tabangi ko sihe. Para maulit ko sa muwa. Nailingo ko sa uwa. Japanese ka dong? Tabangi nila ko sihe. Unsa man ako ikatabang sa imo ha? Buntis ra ba ko? Aw, mo lang gusto na ni muntis. Wala man. Tabangi ko ba? Nagaasa day ka dong. Wani wa to dire silo. Nasa ganit mo. Mo na nga kung tabang ni mo. Ay, kung nasaag ka, makatabang ko nimo. Kay nakatultol man ko diri kay taga diri aman ko. Tabangi ko ni highway lang. Oh, sige dong. Ali, tara. Kaya isuotan bakla oy, pahuk kayo. Pahuk kayo. Arte magwapa.
Sa tirada dong. Ay, utabang ninyo, ma. Tinistorya ko na to na bata. Atin mo na may liki. O sa di problema ni mo dong. Nasaan ko, ma. Patabang ni ulit sa mua. Ano na kaman sa inyo ha? Antanan niyo hindi ay. Ay mo sige jaga-jaga ba? Sa Avengers dapat respetado ta. Gisipon ka dong. Ano, sakit. Normal, mako. Bitaw dong. Tabi bitaw ang Avengers dong. Kung saan mo matabang sa imo ha? Ma'am, namangin ko, mami. Mamaulit ko. Naglaag ka, tas waka ka tol sa inyo ha? I-google map dong! Eh, mo na ano, ilaag mo batasan ba bata, pero nangay tabang sa tuwa. Ikapot! Pumula ka na! Kapula kayo ha! Lamang winingon sa uwa, mga aswang. Mga aswang na bakla! Alam mo na kailan yan ang mga aswang nga dong. Ang isa no, pareha sa imo ha, Ana. Ang isa po no, Ana. Ang isa po di Ana. Oh, mauna ron, mauna. Sige dong, andami mo tabang sa imo ha. Sunod hati ka maglakaw-lakaw ha, kay mas sa imo ha. Taba pag yun, taba na lang halik ano. Salamat, Emilius. Maninimangon yung emo ba? Yung Uy, bakla! Uy, nga na bakla! Tara na dong! Let's go. Tunga sa lasang ni bata. Sir, ayaw, sir. Te, may mo kumpiyansa. Kay mga kalaban, haon magpanggap. Major, igna kong ibuto ni, kay pabuto dyan ako ni. Relax lang, private. Pangutanan sa nato. Ganun na ka diri dong. Boy, nganong naman ka diha? Sir, luman ko rin. Nasaan mo? Wala may nasaag dong. Nag-operasyon lang may. Sir, yung kalaban, sir. Mga rebuildi dong. Huwag dili lang rebuilde dong. Mga aswang. Sir, kaman ako. Asa na kampo. Major, kabalo mo rin siya oh. Patabang lang ang tani. Private, kadali lang. Dong, nganong kailangan mo salig mi sa imuha? Sir, karaan ako na, sir. Nalo ko ng papa. Unsa man Major? Sir, berduda mo ko diri sir. Bagnot mo kay diri. Bito sir, lasang na kayo. Hoy dong, bunong. Ano naman, sir? Anong pagdutan naman kayo ni? Tubagami dong, anong lasang naman kayo ni? Di ba, sir? Aswang yung pangita. O aswang among ginapangita, pero nganong lasang naman kayo ni? Nani nga, sir. May aswang sa mall. Kali, mas kuha, sir. Katon, isa na kampo. Sir, sabay na lang to sir. Wala magapot ka to diri. Okay, sige team. Pero always check the perimeter. Let's go! Dong, asa? Putik pa may. Asa naman tong bata? Asa naman ni Dong? Murag, layo naman kaayon ni Dong. Dong? Ay, pag tinapulan bakla ba? Kapoy na kayo Spider-Man! Di ka po'y probleme! Nini lang baktas. Basta tabangan na to ang bata. Asang bata tin? Nge, asa ka nge? Nge, asa ka dong? Tin mo ragpanggat akong kuto mo bata. Bakla paminaw na ko, anak puto siya sa isa. Katong aswang na Ana? Judgmental kayo mo ha? Ganun naman pud bakla nga na si Ana. Ito mo, parehas lang no? Sir, mga aswang sir. Bakla! Position! Position Avengers! Position! Ito ka dam. Dili ka sir. Kani. Dinigin na usara ang kalaban! Masalig ka gini bata ba? Opa. Ililan mo ha ma. Sinabot na mag-amaw. Yatay! Duha man na ilikit na dire! Katulog ka! Yara mo ha? Relax lang sa mo. Ako muna! Dali da, buntes. Ali buntes. Ali. Ma'am, dugay pa man ka mga anak no. Pakausa! Oh no! Kada! Buanga ni boy, imo magipatukob. Alangan sir! Daga na episode pero hindi siya biktima. Kapoy na niya niya. Kapoy ba ya? Buy iya akong asawa. Nabaki ko ha! Sige, kung imo nang ipabuto, yun ka na imo asawa. Wala ka na bakla, patay si ko na. Nakusensya, minoon ko eh. Major, tabangi akong asawa, Major. Ah, private. Delikado man pagpusilo na to. Madamay mga asawa, kumudulta, mapakan sabta. Buhatan tanan, Major! Darna, pangiwi ako, be. Tabangi ba? Hala, tinaluya na pagkutin kay gwapo kay ni Hangyo. Ano bakla, pabigi bakla. Darna, tabangi, Darna ba? Kajut lang sir ha, istoryahan ako mga aswang.
Okay? Sige. Buhiin na ninyong babae. Tira ka. Okay ra. Yan na ang ato ang sabot. Avengers, mauna ni ang oras para hutgro ang mga aswang. Prepare men. Dili na mo tabakan ng kauban. Ano gina ang mga superhero, sir? Anda mo sakripisyo. Kabuga po. Traitor ka na niya, bungig ka, bungig.